Kadaghanan sa atua, dunay dream wedding. Ang uban, simple lang. Pananguban gusto og engrande. Sama sa beach, garden, or church wedding. Kung praktikalan, civil wedding. Apan sa imong reaksyon ug imong mahibalan, nga na di ay weekend wedding. Labi na ang daghang basher. So, para po makaibalo ang tanan na dili lang only one religion ang nag-exist na apoy wika. Kulto, hadlok, ug uban pang pulong. Kini ang nadawat sa nabawanyong magtiayon nga sila Dean Joshua, paranormal investigator, ug Glacy Ann, usa ka paranormal researcher sa nag-viral nila nga prenup shoots ug weekend wedding diha sa social media. Pinasahi ug lahi nga klase sa kasal ang nasaran sa netizens, sama sa ngit-ngit nga ambience, black motif, ingon man ang lugar sa ilang prenup shoots sa sementeryo. Gisaysay kanato dinhi sa DXDC RMN Davao ni Dean Joshua ug Glacy Ann, parehong miyembro sa Wicca, usa ka modernong pagan religion. Ug unsa ang weekend wedding ug nganong ingon niini ang ilang napili. Ang Wicca is a modern pagan religion, and then kato siya ang mong concept kay sa pagtuon na mo karong panahon na dito man hihaom siya naaman mi mga god and goddesses na dili dawat sa simbahang Katoliko or sa Christian faith. So dito ami sa Wicca. O dito pud namo gibagay pud ang amuang kasal ug among prenup kay like sa kuan nagasamba mo ko sa God of Death. Sa pagan, sa folk Christian religion is Santa Muerte ang pangalan. Dito ko sa ilaha sa Wicca na church, Wicca na temple kay udawat man sila dito bisan unsa imong pagtuo. Most witches is Wiccan. Most lang kay naman po'y ganyan ng mga witches na po'y local witches. Pero sa modern na panahon karon, mostly ang kusog is ang Wicca. Kay modern pagan religion man siya. So what do you mean by witch, sir? Ang witches is naga-practice o witchcraft. Witchcraft. Oh. Pero ang witchcraft, double side of a coin. Na ay healer, na apoy madaotay. Pwede ka kulamon, pwede ka barangon. Pero na apoy healer, mga two side of the coin ya po na siya. God of Death. Kini ang usa sa gituuhan sa weekend members. Busa na piling tema sa magtiayon, mao ang Till Death Do Us Part. Ako'y God and goddesses na lahi, like ang God of Death, Santa Muerte. So, Halloween man siya, kung sa western na concept, ang sa witches is Halloween na siya. So, gitiming na ko na season, October to November, kay October 31 man jud ang niya celebration na last. So, mao to siya na nato, gitiming na mo. Ang concept po na kay Halloween man, na birth and death. Moto na kasal man siya, so till death do us part. Na maghinigugmay hantod matigulang. Ba't ka matayon? Until one last breath gani. Ikaw, Sir Dean. Kuan lang, magkahigugma ay sunod damayay sa kalisod ug sa kaginhawa. Sa taod-taod namo nga panagstorya sa magtiayon, matud nila, dili sila atheist o antichrist. Tungod gatuo gihapon sila og Ginoo. Ganigbutyag ni Dean Joshua nga gasimba pagihapon kini sa simbahang Katolika o gatuo o Ginoo. Ang atheist pod tanawon pod nimo siya sa definition is dili mo to Ginoo. Okay. So sa inyo sir is naamoy Nami Ginoo, lahi lang di lang sa Katoliko. Okay. Si Jesus ginadawat gyapon ako by birth is Katoliko. But nag-evolve man gud ang panahon, so ang Wicca is a modern pagan religion na nag-evolve. That's why diha ko sa ilaha karon. Christian biya ako. Wala pa mo ko napabaptize sa Wicca. Sa Wicca. O member lang ko sa church nila. Lahi-lahi ang tinuuhan sa mga tao dinhi og sa gawas sa nasod. Apan, ang labing importanteng buhaton, mao ang dili kita maghukom ingon man itugyan sa Ginoo ang mga panghitabo sa kalibutan. Mag-ampo usab kita alang sa kaayuhan sa matag usa. Ning panahon sa kalagkalag, managlahi usab nga tinuuhan ang manggawas. Dunay miingon
nga ang mga kalag anaa pa sa purgatorio. Ang uban naglaroy-laroy na lang sa kalibutan. Samtang ang uban nagtuo nga naghulat sa hukom sa labaw nga makagagahom. Kiniusab ang akong baruganan. Mawala man ta dinhi sa kalibutan. Apan ang sibisan kinsa nga mudawat kang Hesukristo makaangkon og kinabuhing dayon. Ako nagtuo sa giingon sa Ginoo sa iyang balaan nga kasulatan sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron nga si bisan kinsa nga motuo kaniya, dili malaglag kun dili makaangkon hinuon ug kinabuhi nga walay katapusan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyo Manrayans, Barbacona, Top RMN.